Hi mga guys, Michelle! So, dahil makichika sa iso kay ako duty kuman. Sakto kasod ini kuman kay nakaglaba ako. Friday kuman and then week duty. Anak partner na isa duty karon sa nanlabara kan ako. Upo ko'y pamahaw day kay mo pakatapos manlaba. Alas 12 nan lunch na diri. Yapak makapamahaw. So kuman magkuha na ka na ko ni avocado day. Masara ka lang masudlan na design. Nga sana ako magluto. Plano ko magpansit. Anyway, day. Magigchika next sa isa, day. Day naman nung tana, day. Kung unor ko ng mga pangutana. Ilang mga questions ba sa ako pagpang-apply. Amo naman sa Pinas, day. Nagihapon tell me about yourself. Kana kung sa ilang wala na himbay sa imo, pwede na nimo dili lang kung sa imo tibok ngalan kay obvious naman sa imo resume, di ba? Hampan kanang wala na lang nilang himbay sa imo, pwede na nimo share. Ano pa man, unsa man gipili man nimo ni na company na aplazan, unsa na din na company kana long nimo. Tapos, kag-work ba ka ng multitasking? Like, workout diri, na ano sa dito, na trabaho dito, trabaho na sa sunod ka na ba? Iton, be smart. Tapos, mga tanasab na sila kung kinsay imo reference or kaila dinhi sa sample dinhi sa Canada. Kaya namang na sila. Tapos, ngano i-harman kanila. Unsay naa sa imo, nga wala sa uban. Ngano ipik man kanila. O, kana, manghambog dahin ka dahin, unsay naa sa imo. Pero, mga, kung namang good day, base ra sa imo, kung unsay gazud naa sa imo day. Masaligan kanila nga ikaw ang i-hire. Tapos, mga tanasad na sila kung unsay gina-expect nimo 5 years from now, unsa naman imong position, unsa imong gusto na makabuot nimo 5 years from now, kana siya day. Mga tanasad na sila simple na sa Pinas day na pagka-interview day unya. Unsa pa man to, unsa daw imong mahiingon, mahilaong sa word na trust.